Nakasurvive man ay pang talual daw kasi datat tuwing. Yun tama-tama. Santo-santo. Bawal karne. Ni. Oh. Magtanatikti ka mga tol. Siyempre, nabigsati ito. Basta dagun uning nga makinan, sigurado. Basta dagun uling nga makina. Patsyanda na yan nakalubos. Ba mo, maalang itong mulata. Boy, tanong ka, dumakil pa ya. Sayang, hindi ba pasit mo di malalaoy. Okay. Na dumakil na pa dumara na ata. Nahiyado, nagtapok. Dry, sigurado kang agpadawat ata. Uy, naano sa ata tao. Baw, sigbalik patawat. Boss! Balik patawat! Why, mabaling! Huwag kayong! Wow! Itam, mabaling ka na ako. Kontan! Nangitagsa ng 10 kilo pa ako, mabaling na ata. Sakto-sakto, bawal kinarutatan. Kadulala lang. Lubong, pakay lagtag. Salat kayong. Balit pa. Salamat, boss. Hoy. Lagi pag ka na, lagi pag ikan, patakam. Wow. Patakam. Alam mo, di pag ikan na yun, nagadunay. Kulay, nag-track kulay. Sana. Salbate na yun. Nakala ti patat tao eh. Tagsa nga pulo ta. Kilaw. Mayata. Ikat ka mo tao. Pang manungal daw nga si data ato no? Bawal magkarne, di ba? Una. Ha! Di po naglalapat din na ito. Ngay. Nag-iima sa ating akuan. Nagadunay. Paksew. Wow. Ito dumay, iburaw. Aray. Ngay, nakadunay. Pagkakaapay tamot tayo. Una yan. Naglalapat din ini apay. Punay ka motor mo ng Andres. Nagsuwabe. Pang mumuntag. Yun Sila niya. Kintab. Guwapo. Apa yan natagam gamitin? Tayo. GR4, mat protection. At iti mang mounted ti kwa. Protection ti mat color ti dugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnova wax. Ano pa iti mabalin ng ako ato pangggamitan? Mabalin mo natin kwa. Plastic, component, vinyl pads, tapos rubber. Mabalin mo lang. Dugayam ti mabalin nga panggamitan. Yung ti damag. Kasi nga rodata motor mo. Made. Mga to yun. Amo mga wanti kwartak. Managrigri ka tala. May kasikaw. Sila niya. Tama di makababay nagsingir kanya. Guwapo ni. Yun Magti motor, guwapo. Di makingko ka. Nakamo. Makasao ka mo. Di bali na pintas ti pati motor. Huwag lang kirupa. Dada ti umangkas. Ukis ti sabam. Nagadong ammom. Nagatamor datoy. Nasa comment section yung link. Gabdrakan. Una yan. Ni? Dapat ini apa? Hindi ko matatayo. Habang ata adupay na eh. Partak na eh. Naglakaw ako ah. Ini shoot. Adupay ta. Tunay. Sabi ko na yung krukanin. Papanam may katoy. Hindi ko matatayo habang adong. Sige mo mga ikatatan yung malikamot ka. Yamat. Pinariga mo na ilang mo isang. Ayusin mo taka itong pagkikatam. Tapay. Tunay. Ako. Yung alanganin na kita eh. No, alanganin mo. Itod mo kanya. Siyempre, kasta lang eh. Tinagla ka. Ni, tapay labsam na eh. Naglalapad din siya. Nag-gima sa atin na eh. Wow. How? Katayin. Alanganin ko na naman ay. Kaya ka to eh. Okay. Kulay kaya ko niya. Nagpayag mo ay katunat. Mapugsat ka babayin medyo making sigay. Mapugsat. May katoy ah. Apa yung matayo ka? Ni, lablabsam. Okay, mas katay paksiwati ng rice. Wala ka, buro ko lang pa'y anay. Naglalapad na eh. Partak ah. Wow. Partak lagi ka din ah.
Nasala yun ah. Pre ha. Naldaw Tapos kulatin ni ko, di tapay nakadada yun ni ko, nakadun na eh. Naano sa atin yung kanyat to. Simpitada. Itsura na Ni pailaan. Gonzaga ni Spider Jerry. Kasi kamatadi ka na, tatama eh. Lampasan mo yung tatuman ah. Kamlato ba ito aja kay mayati. Naano ka talaga aja, uri awang kasukat na. Wow! Di ka tani. Ay, ati di ka bubutang. Si kagikat tayo, araw ataw eh. Narigat-ikat na ataw eh. Aga sa ata, di ba? Agas tiwa, asma, kung nada. Asma, Uy, ay ko, kitam. ara-aro. Ah, boy, agas ka na ata. Narigat-ikat na ataw eh. Ayun o. Nay, ati di ka, kanin na kami na di ko natin eh. Pinakatansi na eh. Kabel ko nga tadya ko yung mga Andres, nagmait itsura na ni. Yay. Takulay na ni, kulay orange. Eh, araw akal mo. Nakadun na eh, nakadutan na eh. Tatpita pa ilaan. Yapay. Ibadok mo sama eh. Kula akong ko, ibadok mo eh. Nakadun na eh. Nakasurvive man ay pang taluwal daw kasi datat tuwing. Yun ah, tama-tama. Santo-santo. Bawal karni. karne. Nih. Oh. Oh. Magtanatikti ka mga tol. Siyempre ah, nabigsati ito. Basta dagun uning nga makinan, sigurado. Basta gadagon uli ng makin. Patsyanda na yan eh, nakalubos. Iba mo, maalan tong mulata. Ah, boy, tanong ko, dumakil pa yan. Sayang, hindi di ba pasit, mati malalaay. Okay. Na dumaktil na pa eh. May tati ko ano tatani. Naglalapad. Ano, naghima sa ati pa isong ikan. Ay, Ay, lapad sa ata. Takila day. May tilapia na alat ah. Uri tagi sa ata ko nga tilapia na alat. Ngayon, takil na eh, pa isaw atin eh. Nagtakil ka bisig ko lahat yan. Wala, Alama to, hindi masataw. takil mga tanga bisukulin. Hindi masataw. Okay. Kaso narigat na kita. Nagkat ko. Bisig ah. Kung narigat, ito na kanya. Mga nga rin Ay, mga ati ko siga. Nakatakas tuloy. Hindi, nagsayang. Takil logic eh. Nakadutan na eh. Nay, lumaba, sika. Ata, tinaimas, katamtaman, paksew, namaga. Hindi, nagadusi ka rin. Kamata, di ka matabanger. Tani, hindi matani. Namati ah. Hindi, dapat yun eh. Wow! Siya rin nakastoy. Una yun. Kung sa manta, hindi ka mapangiral. Okay. Hindi. Pinagado. Hindi ka mapangiral, nalpas ka. Hindi, nagado na eh. Nakadutan na eh. Ala, ito, nakaduma ito yan. Wow! Nato niya, kasi natilapya ito niya, naglapad na eh. Nagimos ka paksiwo natin. Dito marahin na dito ba? Dito maray ata, may yanod ko naman. Kapag nagsagar ka, agad arak ka man ay. Minong ka masuguro girabain. Uy, nalay nga kon kay. Ata, apo arak ka. Nagsubli ka man di dating. Wala eh. Nalapad law na yun, madi nakasya tikwan. Pinagtakila ng white niyo. Pang-aquarium natin niyo. Oo. Aquarium. Ako balin niya mo nga, aquarium ata ko mo. Balin din, nagmay itsura na niyo. Okay. Tamdi kulay na na eh. Sisiling sila kulay green. Okay. Marami, among. Yung nabisina Tala marikatan niya kasi yan eh, nalapad kami na eh. Ilutok natin na. Kaso na eh, pinutod na di baginan na eh. Natikwa na kami. Pwede na panak nga, di tilapia, naka-aquarium. Baka dati tama na, di tingkan niya. Awan nga min tilapia dyan, napanak man mano. Okay. Sumot nang ina dyan da. Kasi kita eh. Adi ito Nay, dumating. nay, Ala, Mario Saip, nagkataon. Wow! Namati nga pagkikanan, nga halog nga hanod. Aray ko, nay, tumakas ka pa ilang. Kitang pagpit ko na may katataw. Shhh, kuna na lang ataw. Weh! Oo. Oo. Wala. Sana Madi ko matadayo. Hindi, dini nakatakila aja. Tilapia. Uy, takila aja. Sigurado ka? Uy, Atay. tani. Ngayon. Ata, naglapad tayo. Ay, ati manan, nariga may katanato yun. Maglagi din, nalaka. Okay. Panatan. Pinagado.
Hindi kaya ta pagbita makadawat. Ni. Ang pagkagudo sa pig napanay. Ni, galag ko da. Wow. Upday lang, makaawit at tuwing. Sana all. Ngayon, naglalaban din si Kanay. Nagkatunay, apay. Labsa-labsa mga mami lang. Nakagargaraw man. Pero dapat natali natin eh. Paano pa ikuan, sigo mo. Ano ngayon? Kalapat man natin, parigado naman natin Ano eh. pampansin mo? Bye. Duduwa ta mag-alala, yung paubayan ng sa kanya may kukan. Kapal lang. 1 taon eh. Di ba? Bakit patawa na kanya ato na? Katuwa ato eh. Damay lako tayo paling kitatak. Awan ti aglako ka rin tatak, puro lamang.